Hey, Missy Mari got beat. Karon kay nami diri karon sa UIC nga basketballan. At bang sa UIC nga basketballan kung makita ninyo ng pink nga building kana mo na UIC. Kauban ako ang mga Bokpak Burger nga boys, sila Rush, si Johnny, niuban si Johnny, sila Mark, Michael, si Jeyo, Jetlick, Chris, na si Kyle ug si Denzel. Yan abot si Romel dito. Nagbasketball may kay ano ta nagbasketball Mel? Kay kuan daw quality time with the boys lagi daw kay dugay nawa nagkita. Kanya gusto po na mo palipayon si kuan si Denzel. Gusto na mo palipayon si Denzel kay bagora gibulagan. Kani jud na dulak guys kay para jud ni kay Denzel. Para jud ni kay Denzel. Hapit na magud siya Mulakaw. Bale kuan mo ni siya, bale mo. Para siya mag Thailand ba kay magpa-transgender na. Barato ra dito. Nangamong lagi ron MVP ni ron no. Ay MVP ni ron sige ra katres. Bantog ra. Basta bulagan day mil no mil. Lagi. Kinsang maestra? Isa title to. Isa title. Oy, what? Love is as free. So, ayun nga po, no? Ako lang po yung track and field. Ako lang po yung athlete na kulang ng hangin po, no? Ay, hello. Ang naraday si Bea, no? Bagulat ang narabot si, Angela Marie Carr. Nangawat ang bulad sa mandog. Open. Wow! Ang ngayon kayo dumrog ng sports bro, Mark. Wow! Kaya may the best. Gamay kay Totoy. Flat boy. Perfect kay pagka-edit kay Mark Bay. Sa mani. Kauna. Wala siya gingan mo na scroll up. Tingnan naman na gentleman bro. Beom. Someday makapalit ko nga anak. Ano na ko? Bye-bye. Bro fist.
daan ko. Nagano mo ka? Ratan mo ko. Asa taron ma, asa Sa imong tomato. inahan nga gwapa? Asam taron. Dili lang, magsuloy-suloy. Dito. Ay, dili. Dili, turo oh. Camera house. Oh, Turo. 28,000 na lang. Dili, 1,500 di man na. Ang ako ang ganahan kay, wala diri akong ganahan. 200 Wala, 200 di diri. Kaon sa dato, 200 di. 200 di. Dara oh. Kani. Pero white man. Tagpila inyo. White ang naa. 39,998, ma'am. Pero white lang yun din yung stock. Black man mas gwapo. Mas gwapo black. Ayun. Mo gani. Sony. Wala mo yung black mo. So kung mapalit tag 39,000, males siya og 3,000, 4,000. 3,000. O 3,000. Tapos pag on cash pa jud mas moles pag gidna. Wala na. Ano wala man? Ay, wala ka ng tana. Wala man, kita pang cash. Malay mo na Para din ka no cash. Do you have a cash? Asa ta mga Thanks. Painongs. Mag-order siguro tadaan dito no. Okay, bye-bye guys. Mga namin. Bye-bye.